Mga kapuso, breaking news. Kaganina, pipila ka minuto ang milabay na kasinati og pagtayog dinhi sa Davao City. So sa ato mga kapuso, kung asa man na sinati ang pagtayog karong panahuna, mag-amping kita kanunay. Samtang sunod-sunod nga dagok ang nasinati sa mga biktima sa linog sa Sarangani Province tungod gawas sa aftershocks, gibaha sab ang pipila ka lugar. Lakip sa labing ginapangayo karon sa mga residente ang tubig mainom sanglit gianod sa baha ang ilang tubo nga koneksyon sa tinubdan sa ilang supply sa tubig. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Human ang magnitude 5.3 nga aftershock Sabado sa buntag. Gisigundahan kini og pagbundak sa ulan pagkahapon nga nagpabaha sa pipila ka barangay sa Maasim, Sarangani Province. Sa barangay Canalo, daghang motorista ang na-stranded human may resulta sa scouring o pagkakankan sa abutment protection sa tulay ang pag-igo sa kusog nga bulog sa tubig sa sapa. Dahil sa ragasan ng tubig baha na dumaloy dito sa ilog na ito ng Kumaba Bridge sa Barangay Canalo, ay nasira itong approach nitong tulay. Sa ngayon nga makikita natin napakalaki ng butas dito sa tulay na ito at ayon sa mga empleyado ng DPWH na ating nakausap ay yung ibabang bahagi wala na talagang lupa yan kaya't nakahang na ang itaas ng tulay na ito. At ang ginawa nila doon sa kabilang banda ay tinambakan muna nila ng lupa temporarily upang madaanan dahil nga kahapon ay napakataas at napakaraming mga motorista na ang na-stranded. Ang taas niya parang ang lalim niya mga 10 feet. Tas ang doon sa sa left side na mga 10 feet din ang lapad. Tapos wala nang lupa sa lalim. Ito na lang ang natira sa babaw, sir. Sumala sa mga residente, wala pa silang makarecover sa danyos ug trauma nga hatod sa linog. Gisugat na pud sila ug baha. Ay, nervyos ako. Tapos parang nahilo ako. Kapag lumilindol, parang natutrauma yung mga bata. Kahit ako kahapon, para akong natrauma. Sabi ko sa aking mga anak, ito na naman tayo. Evacuate na naman tayo. Sa barangay Nomo, buwis buhay ang pagtabok sa mga residente sa usa ka purok sa guba na nga hanging bridge samtang kusog ang bulog sa tubig sa sapa. Gilayong nagpatuman og forced evacuation ang barangay tungod landslide ug flash flood prone area ang lugar. Mahirap talaga sir kasi ang hanging bridge sira tapos mga bata pa, may mga bagong panganak pa. So risky talaga mahirapan ang rescue namin sa kanila. Temporaryo silang evacuate sa barangay hall nga gihimong evacuation center. Pinaka-priority yun namong problema diri sa Barangay Numo. Number one, tubig. Kaya mo ang mga tubo, mga anod na unya ang pagkaon sa mga tao nako sir, mga bakwiter gikan sa Purok 5. Bisan asa na lang matud pa sila nagapangita og tubig mainom. Nanawagan sila nga mahaturan og food packs og tubig. Baka magka-LBM kami, sir. Mahirap na. Sa barangay Lumasal, lubog sab sa baha ang barangay tungod sa kapaspas sa pagsaka sa level sa tubig sa sapa. Gilunupa na ang mga kabalayan. Dihang nihubas ang tubig baha, tataw ang mga lapok nga nanulod sa kabalayan ug ang mga nabasa ang mga gamit human na humul sa baha. Gilayon silang nang limpyo sa ilang mga balay. Siyempre, balik ka ba? Tapos, siyempre, naghinayang din kasi may mga gamit kami. May mga ref, may mga TV nasira, mga laptop. Lahat nasira. Bali, wala kaming magawa. Halos ganyan talaga. Wala man na danyo sa linog ang balay nila Analiza apan gilunupan kini sa abot sa hawak nga baha. Lakip ang katunga sa paninda sa iyang tindahan, dili na mabaligya tungod gikan na humul sa baha. Siyempre, takot. Opo, takot. Hindi mo alam kung anong... Kasi may binabantayan ka pang lindol na tapos may baha pa. Kaya naguguluhan yung isip kung anong uunahin mo. Sa inisyal nga ihap sa barangay Lumasal, moabot sa 200 ka pamilya ang apektado sa baha. Kadaghanan kanila kaya naa sa eskwelahan nga gihimong evacuation center. Sa lungsod sa Kiamba, nagbitay na kining mga balay sa Purok 5 Lower Maglangit nga nakatukod kilid sa sapa. Nakanka naman gud ang yuta tungod gianod sa baha. Ang ubang balay
parte na lang ang nahibilin human gianod na sa baha. Nanawagan ang mga residente nga unta mabisita sila sa mga opisyal sa gobyerno ug mahatdan og hinabang. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.